Hello mga ka-listeners, good evening. Ang oras alas 10:25. Og karon mga ka-listeners mag-upload po tayo og bag-o nga drama. O dugay na din eh. Ato lang i-upload karon og balik kay kuan. Namtay laing drama nga makutlo sa mga bag-ong drama karon no kay nahurot naman. Nahurot-hurot nag-upload sa ubang uploader. Muna karon mga ka-listeners mag-ari lang ko sa mga ning-agi nga mga drama no. Kay namo ko yung mga file aning mga nangagi nga drama pero nalay mga kulang nga episode. Okay ra gyapon kay masabtan man mga ka-listeners kay naa may episode 1 no hangtod sa katapusan. Naon sa mga episode nga nakulang pero sige lang. Namtay laing drama gud mga ka-listeners no. So ako na ni pa-upload yung mga drama sa mga niaging mga tuig mga ka-listeners no. Nya-upload ta karon sa drama nga Higala o Hustisya no. Nindot yung drama mga ka-listeners kay action sa ni. Malingaw sa mo ning drama no kay action thriller ba. Nya ako jud ning panikamutan nga ma-arrange para natay dugang drama. Nya dapat jud ko'y laing drama nga ako pa pong gisugdag arrange no. Kay para di masayang tong mga file nako sa una ba. Ang mga file nako nga mga drama nga ni mga kulang. Akong nga upload mga ka-listeners. Nya karon katugo na gid ko. Kay ang oras alas 10:27 no siya. Nagpaabot pa ko sa processing pa ang isa ka video nga akong i-upload no, ang Happy Lucky Duck Part 7 no. Nag-advance akong video kay para di ko makatulog ba. Advance na video. Kaya samtang paabot ko nga ma-process ang Happy Lucky Duck Part 7 kay dugay kayo. Loading man gud. Anong hinay ba? Hinay internet. Kusog ni karon pagkadlawon man yang oras karon alas 10:27. So unang dugay ang pagkuan sa i-upload. Taon na ganina pa ni. Sabi mo mag-upload mga listeners kinadugayan kayo ang dagan ba sa pag-process. Una matingala jud mo mga listeners no nga oras di magtunong ba sa akong pagkuan sa drama kanang ma-public na bitaw. Di siya matunong sa oras. Una nga sayo-sayo kung mag-vlog mga gabihan gyapon ngaron way siguro makadlawunan or mabuntagan. Mautuhan, mapunan, magabihan gyapon. Kung dito maglangan mga listeners, paminawan nyo ang part 1 sa Higala o Hustisya. RMN Drama presents Nagkasamad na ko sa kong pulso. Ikaw na sad. Yan na. May samad sa ko. Sige, nagkumpak na ta. Sugod ka ron. Brothers na ta. Ikaw na sa'yo, rubo na niya, Brad. Unsa? Nalimot ka sa atong sinaaray sa una. Kuno sa imo, ako. O kuno sa ako, imo sab. Pusa, i-share ko nimo ang akong hinigugma. Ampo na lang sa balaod! Imong ipaylo ang atong praghigala sa giila mong balaod. Unsam rin mas bukat alang nimo. Ako nga imong higala o ang imong hustisya. Higala o Hustisya. I always thought you were the best. Matud pa, ang panaghigala padayon nga mutubo bisan pa man sa kadugay sa panahon nga dili kamo magkita. Apan kun ang inyong panaghigala sanapan na sa kasina ug kakog, unsay imong pilion? Ang imong higala o ang hustisya? Higala o Hustisya? Sugilanon nga sinuwat ni Marites Parba Albores.
Ubos sa direksyon ni June Caraca Pujanes, spinner Jeffrey Gabonada, soundman Ben Haima, recording editor Randy Tayad. Dalit ka nato sa RMN Drama, Higala o Hustisya. Sometimes we took Ning kinabuhia, daghang tao ang mahimo mong ikasugat ug ikaila. Daghan ang mahimo mong higala. Apan pipilalang ang mahimong matinud-anon kanila. Mga higala, mao kini ang mamahimong dugukan ning bag-utang sugilanon. Higala o hustisya. if I had only one friend. Imna na kinigatas samtang init pa. Oh. Mihila ka? Dili ba angay nga magmaya ka karong gabi una? Tungod kay ugma na ang imong kasal. Ugma ng katapusan sa kong kalipay manang Sonya. Day, tun-in na lang paghikuugma ka niya. Lahi ang gapitik sa akong kasing-kasing. Nasayod ko. Gusto kong magpalayo. Nabanasa ko paingon nga dili ko niya maaptan. Pahiri na ka ng imong luha. Tingalig makita ka niya nga naghilak. Ako nalay abli. Mugawas na usab ko. Manang Sonya, Bugnaw kayong imong pad kapikupot na ko, Ima. Ay, wa may mitubag. Tingali na tuog na. Sa'yo ba yung kasalugma? Kana lang, uy, mamalik ka ta sa atong agi. Gusto ko siyang ikasulti. Unya, dinikod mismo sa iyang lawak. Hala na. Joseph? Jack? Nang Sonia? Si Emma. Jack, igo na. Ugma na ang kasal nila ni Emma o Felipe. Nang Sonia, gusto ko siya makasulti sa katapusang higayon. Jack, Emma? Ay, hala. Uy, wag babae. Nagakos man mo din isgangaan, uy. Tingali may makikita ninyo. Tepa. Panood ka mo. Ako ni bahala din isgawas sa lawak. Aapil ko. Ay! Hala no. Ganong apil mo ko ni Sud sa lawak, oy. Unsa mo ko din he. Himuon kong saksi. Ay, kalain. Sige. Dinili ko sa suok, ha. Magpabuang-buang ko nuhay ko. Papalingog-lingog. Sama sa ulay nagkita. Ugway na dungog. Ayaw na paghilak. Dili ko gusto makitang maghilak ka. gaslo na ko. Apan ako ang imong gimahal, dili ba? Jack, Emma, uban ako. Magpalayo ka din eh. asa ta paingon. Utay ka paingnan. Bisan asa ta paingon paghitaon ta ni Felipe. Panalipdan ta ka. Nahadlo ko. Nasayod ko. Apan mas nahadlo ko alang sa kinabuhi ning nias ako sa bakan. Magdus ka. Og ikaw ang amahan. Hala. Amahan ako. Amahan ako. Uy. Pala mo niya, oy. Mas musamot ka, dili ko masugot na magpagkasal ka rin doon, Felipe. Kita ang angay magpagkasal. Dahil na, magpalayo ka na rin. Adto ta sa dapit gaway, magkaila na to. Kana! Alang sa imong kasal. Alam sa mga kasal ko, amo. Alang sa kong kalipay sugod ug mga adlaw. Cheers! Igo na nga akong nainom, kamo na ang bala din he. Ihatag ko kanino ang kagawasan nga maglipay-lipay karong gabi una, hangtod na og mga adlaw. Aron duyugan ko sa kong kalipay. Agay, alam sa kalipay doon, Felipe. O sige mo sa kanang kustas, ha? Lion ko pang akong pangasawon doon. Dali na, Emma. Dali na, uban na ako. Patyan kaniya kung masayran niyang may relasyon ta. Basta sige, nagawas na kikan din Dili. Mahal ka. Mahal ta sab ka.
Uban diha na lang ko, Tapcha. Dili, Ima. Dili! Gibati ko ang tumang kaluoy kanila ni Jack ug Emma. Nasayod ko sa nila kamala usak-usa. Hapan ano ko. Sonia! Don Felipe. Oh, usay gibuhat din sa gawa sa lawak ni Ima. Aha. Matod ko nag-unsa ka din Kuan. Gikan ko diha sa sod, naghatod sa gatas ni Day Emma, senyor. Ay, miuna lang ko gawas kay may buhaton pa kuskusina. Pero naapa sa sod si... Ano ba nagsagit ka man nga ni aramang ko si mong duol, ha? Aha. Ay, sa senyor? Madiprensya ba ng imong pandungog, Sonia? Aha. Kaya tabi-tabi pagi ako, musuod ko sa lawak ni Ima. Sa... Matod ko padaplin. Pahawa kay musuod ko, usa ba? Ayaw. Ayaw. Usa, pugngan ko ni mo. Kukuan, senyor. Matod pas katiguangan, dili maayo nga magkita ang babae og lalaki nga kasunod na ugmang adlawa. Busa ayaw na pagsud niyo. Di kumuto na ng inyong panultihon. Padaplin samtawa patakaiwak kay pawa. Anyor! May gabi niya ka man lagi din Ikaw, unsay mong ibuhat ini sa lawak ni Ima, ha? Ko anyor, akong gitanaw nyor kung may kuwang pabaalang sa inyong kasal ugma. Wa na. Siguro kung wa na. Musa, pawa. Pawa na sa kutubangan, ha? Pawa. Kanina gitukmot ko, karon giwakli ko. Ano man ni, oy? Si Jack. Hain si Jack. Ay, may lupad na. Agis Miranda. Mahal ko. Felipe, nagduka na ko. Sa'yo pa taong ma. Nasayod ko. Gusto ko lang makig-uba ni mo sa makadiyot. Nanimaho kang pino. Mainom ko gamay. Nagsilibrar ako mga tao alang sa atong kasal ug mga adlawa. O giubanan ko sila sa makadiyot. Kun mao, balik na sa imong lawak. Paway na. Ug mga adlawa, mamahimo na ka na kong kapikas. Ako ka nagyod sa hingpit, Emma. Felipe. Gusto kong ikauban ka na ko karong gabi una. Ugma na nga tong kasal. Sugod og mga dawa. Di na ko makabalibat pa nimo. Imo na ko. Bisa kung dili pa kita makasal, mahal ko. Ako nag-itag-iya nimo. Ako ang kinatibukan sa imong lawas. Ug ang tanan ka nimo. Felipe, ayaw. Pasiuna lang ko na kini, ha? Felipe, dili ko. Dili ko. Tukmod mo nimo. Pasilo ako, pero dili ka ba makapaabot og mga adlaw? Kinsulto ko nimo, ha? Pero sige lang. At agad kagbinta karong gabi una. Apan ugma. Bisag unsad na buhato nimo. Wa kanay mahimo pa. Kasakit sa kong tiil. Napiko ka sa kong pagambak. Ay. Mabarog ko. Hiluton ka na dito sa akong lawak. Jack! Taan pa ko. Itag lagi ako nakita nga may ambak ikas biranda. Ha? So may mo gibuhat gikan dito sa biranda ni Ma'am Ima? Ha? Unsa? Part. May lang gani kaya ako nakakita nimo. Kung lain panawan na. Di ka na unta masidlakan og adlaw ug banlaw. Salamat, part dito. Salamat. Oh, nganom ka? Nalisa tingali ning akong tiil. Dali, kuputan ko. Yatod ta ka dito sa atong lawak.
Okay na na, ugma. Okay na na. Bintaha gining mahigalat ang makamangmuhilot, no? Sabi ko, magunay lang kong hilot sa kong tiilda. Masalamat ka nga na ako. Ug ako'y nakabantay nimo. Abi ko pagbusurin din na kasi mong pagbati ni Ima. Kay kaslo na siya ugma. Part, mahal ako si Ima. Pita sa doy. Mamili magyud kag babae nga mo'y nagustuhan sa tong amo. Ikaw pa nga mo'y sinaligan ni Don Felipe. Gusto ko siyang ipalayo, Part. Ay imposible makapalayo mo, oy. Nakaila ka yun ni Don Felipe. Bangis kayo ng tuwana. Busa kalimti na lang sa hingpit na si Ima. Andam kong isugal nga kong kagalingon, Part. Kung uban lang siya na ako. Nga, nabuang ka? Dili ka ikaw lang mamatay, oy. Lakip ang babae nga imong gimahal mamatay, sad. Parklito. Kaila ba yung kan Don Felipe kung mo na masuko? Ug sukad, sa kadaghang babae nga miagi sa iyang mga kamot, kana pa si Ima ang iyang nahunahunaan nga pagkaslan. Inlove ko kay siya na. Una imong ilugon? Oh, come on. Part, wa na ko iluga si Ima gikan niya. Sa sinugdanan pa lang, wa na'y gusto si Ima niya. Napugusan kini, kay nailad gikan sa probinsya. Gisaaran nga hatagan og trabaho din sa syudad. Apan dito sa club, nga gipanag-iyan ni Don Felipe mahagbong. Oo, wa kay ba kuan na. Kuan, siya maginay mutila og una sa tanang babae nga moabot sa di pa niya baligya. Sa unang higayon pa lang nakita na ko si Ima. Dili lang kaluoy ang ako gibati niya, Part. Nahikugman na dayon ko niya. O tinuod guday ang love at first sight. No? Pero malas ang kugma, oy. Way kagawasan. Parklito. Muinom una ko. O sa lang kasyat sa dili pa kumupaingon karon sa simbahan. Ay, kulba man di kining kaslon. Sukat, karon pa kumupati o kakulba. Maagit nyor. Di bang gani kulbaan ka makigatubang og pulis nga dakpunon man ang imong mga negosyo? O silang puno na? Magkuhaan ng ilang pamugas kung ilang ka ng buhaton. Maasad nyor. Pwede lang sa mga maayo. May unipermado yung madal sa lingin nga katarungan yun, no? Unsa na? Tanawa ko no. Ang bunga na ba kong tanawon sa kong tuksido, Joseph, ha? Okay na, nyor. Matago na ng imong tiyan. Unsa? Si Daima karon yun, no? Bisa mo takiduro ka gwapa sa iyang makeup o sa iyang gisulob. Gusto ko na siyang makita. Ayaw nyor, oy. Sa sibahan na mo pagkita. Sige na, una na dito. Bagay na ba ni... Bagay na ba ming tanawon, ha? Muna mong amahan og anak nyor. Usa! Day, sige na. Isulob lang imong gown. Emma, ayaw na paghilak. Maguba ang imong make-up. Di na ako mapugnaning sa niya. Day. Ay, kasakit. Padalion ko na day ay. Tuan ang tiguang ni mong pamanhon nun. Kabos lagi ko. Natutog tingali nga akong simod nga naego siyang tamparos. Nga bang natamparusan ka naman, Sab? Nasukong akong gisultihas tinuod. Nga unsa man? Nanguta naman siya kung bagay na ba kunong silang Daima tan-aon. Oh, di ako kitubag. Nga mura na silang amahan og anak tan-aon. Hala, wa ko makabantay. Milupad ang iyang wang kamot og dinitong pas akong aping. Oh, kasakit. Busa ta mga takaday. Bibi, ako yung drive. Ilahos sa kagsibat. Og asa ta paingon, Joseph? May kataguan ba ta? Wala ba? Joke ra. Pag-ilis na bitaw kay nagdali ang dakog tingan. Layo pa kayong oras sa inyong kasal, pero tuwaan na. Napuna na simbahan. Paghilom na diha, Joseph. Hatabangin na si Emma nga makailis. Sige na. Day, sige na. Barog na.
Day, Kalipungon ko nang. Ha? wa ka tingali katog. Ay, ingon yun anang magmabdos nang. Unsa? Mabdos ka, Emma? Kinuog ko. Ay, wala ka may suray na kong gabiin, ha? Emma, tinuod ba? Og si Kinsa ang... Si Jack ang amahan. Ginoo ko. Hinayang imong matingog ha. Tingalig may laing makabati. Sige na. Ay, wow, ay, ako kipaw na og pagkanaog ang mga makeup artist diha sa gawas na nagpaabot na sila dito. Tuwa na sa silong, oy. Emma. Nang... Pagkatao ko niya kining bataan nga si Felipe ang mailang nga amahan. Emma. Buset! Usa man ha? Hapit na mahuman? Wa din yung check apa ang mga ligidaan kagabi eh. Ay, Jack! Ikaw ang gisangunan ko at manon kini ha? Usa man? Siguro na kung mayong kondisyon sa sakyanan, senyor. Kuan lang, nakaligis lang yung talinis nga butang. Hilom! Ang duha pag yun. Malito ko nila sa mong kasal. Usa man, wa ka kabantay nga nalabyan na kita sa sakyanan nga gisakyan ni Ima padung sa simbahan. Senyor. Litse! Dali ana! Dili ko gusto maawahi sa adlaw sa akong kasal. Naflatan o nakapailid na ko sa ligid. Huwag naabot na din sa simbahan. Pero si Ima, wa gihapon hagtod karon. 5 minutos na lang ug magsugod ang seremonyas. Buset, misugod nagsaka akong dugo. Ha? Ay! Ay, nanang, brother ka, pahingon din siya. Ali, ano siya? Adi, ano? Uy, may kanaog na siya. Wow! Kakwapo sa akong pangasawa nun! Bisa mo itong kalutawang iyang kaanyag sa gisulop. Unya ka lang. Nagbawon kong maayong akong kaugalingon kanimo, Emma. Unya ka lang, human sa itong kasal. Day, ikaw na ang mulakaw paingon sa altar. Nagkuro ka kakutot. Emma. Usap pa ba iyang gidugayan? Ano wa pa man siya mo paso paingon din sa tupangar sa altar? Nagduha-duha siya sa palikaw. Kung magkahukom ka karon sa pag-atras, usa lang kalakang pa-atras. Ug igdagan ko ikaw palayo gikan din ni Ima. Usa lang kalakang. Ay, Emma, dali na. Musunod ko. Ayaw pagdugay, ha? Sunod na yun. Ay, grabe, ha? Day, kumusta? Kadali ba ni mong may hugo, day? Uy! Oh, ay, kumusta ang Hong Kong, oy? Nahinumpro pa sila na ako, Charles. Biso-biso, pagkagsa ko ni mo bikay, humot pa kang imported. Day? Oh. Oh. Unsay gibuhati mo? Wa ko'y nahinamdaman nga kibuhat nga na kung saan niya. Apan nga nang ibati kong niya na kung magpuyo sa impyerno. Day, Emma. Natural nga bation mo ka na, day. Kay Satanas, maya nang nabana ni mo. Oh. Ay, Ima! Ginoo ko! Emma! Day! Day! Ima! Ima, sama na siya!
Sakinan ka to sa higalang doktor ni Don Felipe. Iyang gitawgan aron mahiling si Day Emma. Kadakugaw sa aban siyang panlawas. Mihugo siya mayo. Tinuod ka na. Maog yun. Usara gani kasi mana na to siyang wa makita. Misamot magkaslin. Ay, ako nga rin din. Sige, kung dahil pero na, huwag mo dato ay marugutan din hapon. Ay, mudaot kang kada minuto, misag kang nagkaon. Oh, maubat to. Kumusta naman ka siya? Nagamat mo na ka siya? Gusto ko siyang makita ng... Dong ayaw ka nagbuhata. Pugi ang imong kaugalingon. Dili na sama ka ni Adto nga mahimong magkawat-kawat ka mo sa higayon. Tungod kay minyo na si Day Emma. Og dako nagsa sa Dios kung ipadayon pa ninyo ang inyong hilom nga panagkita. Nang... Tambag lang. Hikalimti na si Day Emma sa hinay-hinay. Nang Sonia. Emma? Philip. Ngano ako ni mo sultihi? Mabdus ka di ay? Felipe. Mabdus ka? Nga sa ato pa, mamahimo na rin kong amahan. Ay, gilipay ko ni mo, Emma. Dugay ko nang ipangandoy nga unta, makabato na kita og anak. O karon, nagsabak ka na sa una, tag anak. O sa'y ba gusto ni mo, ha? Bisan unsay mong gustong kanon. Pagsulti lang, akong ipapalit. O saman, gusto kang manggang hilaw, buongon, sambag, iba o saman. Ha? Dili. Dili? Di ba maumag ka na gusto sa mga mapdos nga aslom? Ha? O saman, sabay gusto ni mo? Gusto na ko mapaway. Kung mawala, sige. Dili ko disturbohon. Sige, pahuway. Ayaw na pag-awas din ni sa lawak, ha? Mahatdan ko lang ikaw din sa imong makaon. Salamat. Ampingi ang atong anak. Felipe. Gusto na ko nga lalaki ka ng una mong gisabak. O kung mahimo, mas ikalipay ko kung kaluha ka na. Pulos lalaki. Aron manunod yun sa akong mga negosyo. Dili ko musugot. Unsay nga? Di ko tugot ang masunod sa akong mga anak mga iligal ni mong negosyo. Padakon ko sing matarong. Likdong. Mahadlokon sa Diyos ang sa balaod. Dili sama ni mo, Felipe, nga hangol sa bahandi. Pasaylo ako. Huwag ko tuyo ang napatan ko. Ikaw. Sorry, pasaylo ako. Ikaw magod. Ikaw na, ha? Ayaw na maghilak. Sukod karon. Panggaon ko ikaw, Emma. O kung mataw na ka ng atong anak, ipaniguro kong ikahatag ko kaniya ang tanan niyang mga pangilahatan. Felipe. Buhungon ko sa tanang material nga butang ang atong anak, Emma. Dili lang sa pagmahal. Felipe. Sige, dada. Unsa man ni, oy, kanagan ba ining pangbitbit mo na, ipabitbit mo na ko nyo, unsa man ni siya? Felipe, gusto na kining napalita. Bago pa lang kitang nag-shopping ang mga gamit sa bata sa may aking adlaw. Gusto kong kumpleto ang iyang mga gamit, Emma. Napuno ng iyang lawak. Kumpleto na siya. Gikan sa sine na hangtod na siyang kuna. Maog yun! Ang kwarto sa bata, no? Murag yung mall na tan-aon. Hayahay ba na ang bata? Uy, wa pa gani kagawas. Buhong naman kaayo. Masig na po yung free nga truck. Ahon sa ba? Dili pa ka na maul, Joseph. Inigawas unya niya. Palitan ko siyang helikopter. Duwaan yan? Naamanggoy remote control nga helicopter, no? Dili duwaan, Joseph. Kanang tinuod. Aron may kasakyan unya siya kung may gusto siyang adtuan nga layong dapit dinhi sa Pilipinas. Kabulahan sa bata? Pila gani nakabuhan ng imong tiyan, Inday? 7 na.
Pito, wala ako sa isinta. Ala, may dagan ba yung nanganak kapitura kabuan ng isabak? Sa turag yun na pangandaman ng daan yun, no? Pasig pa na yung mga nakaugma. Unsa? Dili siya mahimong mga anak nga kuwang parsabuan ang bata. O usapa, mularga ko og mga adlaw pa yung sa China. May transaksyon ko dito. Pipila ka adlaw ko mawa din eh. Mular ka ka? Kanimo ko ibilan ang seguridad sa kong asawa o ang umaabot kong anak, ha, Jack? Senyor. Siguro ang luwas sila kanunay samtangwa ko, Matuman, senyor. Sige. Musakay na ko sa kong pribadong aeroplano. Ikaw nang bala din ha? Samtangwa ko, Matuman, senyor. Kanako na kipilan si Ima. Kapugan ko ka ang akong kaukalingon. Kung kanunay kong mahidool niya. Mulakaw ka? Masimba ko niyang. O banante ka ni Joseph? Ayaw na. Gusto ko makinusara. Duging panahon nga wa ko kini mabuhat. Paimuslan ko nga wa din si Felipe. Nanugon ra pag ito gahapon si Don Felipe. Nga dili ka pasagtanday. Wa ko ninyo pasagdi. Gusto lang na akong matagamtambisan sa hamubong hitayon ng kakawasan. Day. Adto na ko nang. Sige. Ang unsa nga sakyanan ang imong gamiton? Magtaksir ako. Mga tangko sa unahan. Unsa? Asa ka pa yun? Musimba. Dili kami mumulakaw nga maginusara. Kun mao. Uban ko. Ha? Kung dili ka, ayaw ko pugni kay mo adto na ko. Oh. Unsa ba? Ayaw pagpabag sa kong akianan. Pabuta ko din eh. Kuhaon ko lang ang sakyanan. Oh. Taw-taw lang naman ang misa. Nahingit ang bukan. Apan, nipagyapon siya suso sa simbahan. Naglukod. Emma. Nakita ko kung unsa ko kamahal ni Felipe. Ingan magkining bata nga niasa ko sa bakan. Nga gituan niyang siya ang amahan. Gusto kong suklian ang iyang pagmahal. Gusto kong makato sa paghigugma niya. Apan hangtod karon, wa ko makahimo. Bisan pa man sa kausaban ngayong gipakita. Asilo ako, Diyos ko. Limpyo ka ng akong panyo. Jack. May mo pag-iabil mo pag-ampo. Naunta. Makalimta na ta ka. Jack. Dugay ko na kiampo. Apan wa ko niya dungga. Hangtod ka. Way adlaw. Nung ako panganruya nga ikaupan ka. Jack. Tingalig. Mas lakas ka sa langit. Ug mas pamation ka niya. Emma. Ngayon ko lang natagpuan na ang puso ay palay. Taw-taw daw sab nga huwag kita magkabalik ni Dapita. Huwag ka usapan. Sa maghihapon ka ni Dapita sa unang adlaw. Nga gidata ka din eh. Bugnaw ang hangin. Huwag niya paghihapon ang nakumpunuan sa kasya. Kung saan pa nag-unta kita ni ini kalikon. Dili sa'yo mapukan. Bisan pa man sa mga bagyo nga mukuso-kuso.
Ngipangga niya kining bata nga niya sa akong sabakan. Ako ang amahan ni anak. Apan si Felipe ang akong pana. Nakatuon ka na ba sa pagmahal niya? Mahal ta ka. Lapaw sa tanan, Ima. Dili na mahimo. Makahimo ba ang balaod sa pagpapag sa matulog ng bati? Dili, di ba? Kaya ang kuno naman o dili, nasayot ko. Ako paghihapon ang nanag-iya sa tibok mo kasing-kasing. Emma. Magpalayo na kita din eh. Kita ang mag-uban. Ikaw, ako, huwag umaabot ang anak. Hello? Sonia, Senyor, ikaw ni? ayon sa Ima. Gusto ko siyang ikasulti. Ha? Kuan, senyor. Wa para ba ni mata? Ay, kay baho ka na. Kay baho ka na bitaw ining mabdos. Daw, magid kaayo ng gatog. Pukawa, Ha? gusto ko siyang ikasulti. Gibingaw na ko niya. Usa pa lang ka ni ikaadlaw nga nalayo ko kang Ima. Apan, ibati ko ang tumang kamingaw kaniya, Sonia. Pukaw na ko, nyor? Ayaw na lang. Ayaw na lang. Mas mayong makapahuway tuon siya. Manawag na lang kung balik ko niya. Sige, nyor. Bye. Ay, salamat. Habi kong mabunggo na ko nga wa din hisiday Emma. Ay na ba sa ding bataawi? Kanadugay man sa pagpauli. Ganina raman to nalanghid nga musimba. O giubanan na ni Jack. Ay, Santissima. Wa pa ka to makahuna-huna ang duruha nga pahibuslan ang higayon nga wa dinhi ang senyor. Ug magtaban to sila. Ay, kinuo ko. Ay, maapil yung kus kastigo ini kung mahitabo na. Hapon na. Mama, ulit na ta. Gusto ko pa ikaw makauban. Ingon man sab ko. Pero tingalig na balakan na karon sinang Sonya. Nga wa pa ta mauli. Gusto pa kumugakos nimo. Aray! Napiik ba na ako ang imong tiyan? Misikad ang bata sa suod. Nak, nakabati ka ba na ako? Ako ang matuon mong amahan. Mahal ko ka mo si mama nimo. Timani ka na. Jack. Dili man ako unya ang mamatan mo buot. Apan, ipaligwar kong anak ko kanunay. Magbantay nimo. Jack. Usa, natuog. Kaganina pa ko nagsige og panawag. Hangtod karon natuog lang gihapon. Sulti, ikaw tinuod. Hain si Emma. Ginoo ko. Saan ko man ini pagpamakakron. Hain si Emma. Koan, nyor. Nang Sonya? Ni Ana, nyor. Ni Ana. Abi. Dahil, imong pa nag-isog. Kanina rinisig panawag. Akong giingnan nga natuog ka. Ambinang. Felipe? Abi kong hain ka na. Nga naman di ay. Karon lang kumikanaog kay naglain ang akong lawas. Kung mauhunan, sige. Pagpa-check up na yun sa doktor. Tingali kung sa metabo niya ng imong gisabag, ha? Ayaw ka pala ka. Nawa na nga nang haplas ko. Gipanuhotra ko. Ang pingig yun ang imong kagalingon, Emma. Kanunay, Felipe. Gimingaw na ko nimo. Kumusta ang imong lakaw diha? Maayo man. May mga bago kong investor nga gikatagbo karon. Mao ba? Mas muda ko pa unya ang atong negosyo diha sa Pilipinas, Emma. Ug ang labaw nga mabulahan ni ini sa umaabot, mao ang atong anak.
Felipe, Mahal ta ka, Ima. oh, nakakaon ka na ba? Tingali mo inom ka na sa bubino nga wapay sodang imong tiyan. Oh, giampingan ko ang akong kaugalingon. Ikaw ang pag-amping diha, ha? Kaya sa oras ka may mahitabo sa imong gisabak, tungod sa imong pagpabaya, manubag ka kanako, Ima. Felipe, Oh, sige na. May lain pa ko at timanor, ha? bye. Unsa na? Nangamusta lang. Ginoo ko. Wa ko makasabot sa kong gibati nga kakulba kag kanina nga nagsige na siyang panawak. Ug wa pa mo mabalik si Dong Jack. Abi ko ka. Musa ka na ko sa taas nang. Oh. Ay. Lahi yun ang kasaya sa iyang panagway kung si Jack ang iyang kauban. Ikaduhang gabi nga ako rang usa din sa among lawak ni Felipe. Mas mahinanok ko nga wa siya din hiuban ako. Pasalo ako, Felipe. Apan mao kanay matuod kong kibati. Oh, may mituktok sa pildo nga pultahan gikan sa biranda. Emma? Oh, si Jack. Nga lumiyak ka. Huy, wa ko makauyon anang imong pahiyom, ha? Tingaling may nakakita nga misa ka kadinhi agis piranda. Isiguro na kong wa. Nag-uban na taga niya. Nag-unsa naman sa kadinhinoy. Na may sita ni mo. Unsa? Mahal ta ka. Matod ko, mahal ta ka. Kinahanglan pa king tubakon nga nasayod naman ka. Mas tamis mamati yun. Sige na. O na, mahal ta ka. Jack. Gimigaw na kain ko mo. Ingon nasab ko, Jack. Paimusin ko ang ikayon. Gusto kong ikaupan ka sa tibuok gabi, Ima. Oh, Jack. Hoy ha, maptos ka ako. Bastos ka guna-una, ha? So, pag ako pa karoon ng bastos? Oo, sa mali ay. Ay, mawa ko'y laing guna-una. Gawas lang nga, ikauban ka o ikatupad ka sa pagkatug. Gawas lang kung mamugos ka. Unsa? Aray! Kabilagro gud nimo ronday. Gana kay kang bikaon ron. Og tamis kayo ang imong pahiyom. Ay, nakasabot ko. Nasayod ko sa hinungdan sa maong pahiyom. Pero tambak lang, day. Ininahan nga tambak. Pagbantay. Nasayod ka sa mamahimong linugdangan ni Ana kung masakpan mo sa imong bana. Nang, nasayod kong dili ko kapugan na inyong gugma. Mao nga, mga pahimangno lang kining ako, Inday. mahal ko si Jack. Ug mahal ka usab niya. Apan minyo ka na. May tulubagon ka na. Dako ka nagsaha sa mga mata sa Diyos ug sa balaod. Nasayod ko nang. Apan gusto kong malipay. Bisan karon lang. Bisan sa mabong panahon lang. Samtang wa pa si Felipe. Nani ko na ang banig. Oga, nag-asap ko unlan aron imong kalingkuran. Salamat. Kadiyot, kuhaon ko ang atong makaon. Nadi ay. Natural. Picnic na, di ba? Sige. Diyos ko. Nasay kong sa akin nga makibuhat. Apan mahal ko siya. Oh,
Sige na. Wow! Dagana ko, anak. Maramang fiesta. Mga untag maayo. Katapos ang higayon nga ikasaho takas pagkaon. Mabalik na si Don Felipe ug mag-alawa, di ba? Dali, dali. Ungitan ta ka. Tinamatisan nga buwad. O ni adobo nga manok. Bisaya gining manok ka. O ni asay baboy. Kung kitang mag-uban kanunay, manambok jud ko. Bisan kung ikaw pa ang pinakatambok nga babae, panan ako. Ikaw paghihapon ang pinakasiksi o pinakagwapa. Ate. Lagi. Mahal ta ka. Mahal tasap ka. Di nga anak ko sa Pilipinas. Sorpresa kung may pauli. Way bisan usa kay lang akong kipahibaw. Libingaw na kayo ko ni Emma. Unom ka adlaw nga nalayo ko niya. Apan, ingon og sa mabungog na ko sa kamingaw. Magtaksi na lang ko sa pagpauli sa mansyon. Ana! Nausa pa ni baga tao din, Kadaghan na mo, pero wag ibisan usa nga mo abli. Ay, kitsa ba di, oy? Usa tingali ni sa mga tao ni Don Felipe. Pero, kung anong wag naman sa kusina mo, agi nga abli raman unta. Si Emma. Don Felipe? Ay, iya siya? Nauli siya? Ay, patay! Ano pag ako magisira o balik? Ano ba kasira mo pagbalik ang putara? Hayal si Emma! Koanyor, si Day Emma, koan. Pawa! Masakay ko sa mo lawak! Koanyor, wa din si Day Emma. Usay ba, ha? Hayal siya! Kinsay ang kauban! Koan. Kinsa? Nga ano ba nagkanga-kanga ka man sa pagtubag, ha? Ay, kanang tuwa sila sa simbahan, misimba. Diing simbahan na kimuapas ko. Ha? Asa! Aampo. Litse! Dili ba matod ko? Bantayin ninyo siya! Senyor. Litse! Pakitaon ko siya! Ha? Nyor, mas maayo tingali paabuton mo na lang si Day Emma nga mauli. Kaywa ka man sa basayod kung asa mo sila pagitaa. Ay, dako biya ning sugbo o daghang simbahan. Mga buset! Mga buset mo tanan! Dol na tas mansyon. Buuin ako na ng akong kamot. Tingaling makita ta sa kawas. Tinted kining mga sakinan. Bisan na. Mahal ta ka. Mahal tasap ka. Niya na ta. Marakalit mong kumikulbaan. Ha? Nga no? Ambot. Huwag ko makasapot. Marag may konektar na hinoon sa akong batang ang kakulba. Marag may kalitog santing. Unsa? Santisima Trinidad. Ay, niya na sila. Huwag masayod si Day Emma nga miabot ng iyabana. Ay, tagbuon ko sila. Kanaog na ako, prinsesa. Salamat. Day Emma. Day Emma, Dong Jack. Ay, Diyos ko, salamat nga ni Ana mo. Nang, ganun, kulbaan ka. Si Senyor. Diin mo dad ang akong asawa, Jack! Diyos ko. Senyor? Felipe? Diin ka mo gikan, ha? Buntag pa ka mo milakaw o hapon na karon. Diin mo gikan! May simba. O niya, nagpauban ko ni Jack sa doktor kay... Emma! Emma! Ang akong tiyan. May sakit ang akong tiyan. Usa!
Lanyor. Basig maganak na si Day Emma. Usay! Manganak ka na? Dali! Dadon ko ikaw sa doktor! Ako madajak. Ako ang yabana! Senyor! Oh, Bart, musa ko na pwede namang pataga sa sahog sigihan ng paso-paso. Ano mo na? Nabalaka ko. Tingalig, manganak na si Emma. Manganak? Uy, di ba nga, pito pa maghatok kabuan yan tiyan. Gisakita na siya kaganina si Antihan. Uy, anong ingon ana ang kabalaka nga imong gibati para niya? Tete para gusto tihira ko kustinod. Unsa manggir? Sige gapon mo ni Ma'am Ima. Unsa man? Ikaw ang amahan anang iyang gisabak? Bart! Bibiya si Ima silang tapok. Paingon siya musuod sa pansyon. Sundan ko siya samtang nalingaw ang uban ng mga bisita ni Don Felipe. Si Don Felipe, sab, lingaw kayo. Gitagan sa niya o gigayon ang uban niya mga sakop nga maglingaw-lingaw o mag-inom. Basta magkaykayon ko. Adto ko agis luyo. Sundan ko na si Ima. Oh, niya ka man lagi, Day. Natug na ang bata. Nakadidi na sabsiya. Ano ko nang daghang gatas sa akong dukanang? Wa mapahimusli sa akong anak. Nahunong na lang hinuon. Ay, tinuod ka na. Anugon yun. Mas nindot gid unta kadto ko na nakatutoy pa kanimo ang bata. Nakasuso lang siya nako dito sa ospital. Maayo na lang to. May gani kay wa niya i-junior og dayon ing bata. Nadasa akong hangyo. Di ko buot nga dadon sa akong anak ang iyang panganog apilyado. Ay, may nanuktok. Ay, tabi o na, Ima. Akong ablihan. Tingalig si Joseph. Joseph, unsay... Oh. Nang Sonia. Jack. Padayon ako nang... Dali. Jack? Emma? Ay, ginoo ko. Ayaw in taon pagtugay din sa lawak sa bata dong, Jack. Gusto ko lang makugos ang akong anak nang... Ay, ginoo ko. Uy, sige. Doula. Dinhila ko sa may pultahan. Emma? Jack, nanon niya ka? Wa ko pasukad makugos ang akong anak. Mahimo ko ba siyang makugos? O magakos? Natog siya. Layon ko siya sa pagkuha. Sige. Anak ko. Anak, mahal ko ikaw. Jack. Mahal ko ka mo, Emma. Emma. Ay, kaluoy ko ba yung magtanaw ini nila, oy? Ginapos nga gugma. Way kagawasan. Dili magidunta ni husto nga ako gibuhat nga pagkonsentir nila kay idaran na baya ko. Pero unsaon ko man, paluoy man sab ko nila. Ang naman sa ugbusumbong ko. Labing siguro, mapatyan sila ni Don Felipe. Ay, muling yun na lang ko, oy. Nagayo-ayo sa imong biyahe, kumpadre.
Senyor, kupot ako, be. Kupot ka na kayo, be. Makaya ko pa. Ihatot na lang ka sa inyong lawak, senyor. Kaya pa kayo na ako. Tanawan na, nagbarag ka na. Dali, agbay na ko. Musod na to sa mansyon, dali. Hinay lang, senyor, ha? Hinay lang. Niya ka na sa inyong kama. Diri. Salamat sa paghatod niya, Delphine. Huwag sa pa yan, ma'am. Sige, makagawas ka. Sige, ma'am. Na-enjoy ko karong gabi una. Pauwi na. Hubog ka kayo. Kapuhan talaga sampang matuog. Kinsaya na nang ingon mo matuog ko. Felipe, hubog ka kayo. Tinghalik mo suka ka pa unya. Katuog na. Dili ko matuog eh. Namanon ko ang resulti sa ako mga kumpadre kaniya. Muanan nato og manghod si Ruel. Unsa? Dali. Felipe, dili pa mahimo. Uwa pa kung dangi sa kundo ko. Dili ko mo to. Buwa na sukad kang mga anak ko. Uwa ko magbakak. Gusto kasi mong gibuhat nga pagbiya ka ganina. Lagot ko sa kumakaila. Sige tanaw ni mo. Mututog sila sa mong dagway o niya. Mutug pa din sa mong dugan. Felipe! Ibagay ko mo ito na kundugan. Kasakit! Ako ra kini. Nagkasabot ka? Ako kulong. Felipe! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Usa na katuig, anak. Usa ka na katuig. Happy birthday, Dong. May regalo ko sa bata, senyor. Uy, baratuhon? Jack, wa ka na lang unta maghago pa. Dili malingi sa akong anak ka ng imong regalo sa kadaghan sa mga mahalong regalo ko kaniya o sa mga nagngugos kaniya. Senyor. Bisag ni mo palid mo hinapay. Kibalibaran ni mo imong regalo? Bidasad. May kuan ba mapahitas? Yung kay tawhan na. Abi kay pobre man daw, atay katungol nga mo regalo sa mga sama nila. Sige lang. Hipuson ko lang gining regalo ko lang sa bata. Inikaputo niya sa ikayon. Ihatag ko niya gining kaniya. Ingon ini ang hustong pagkupot sa armas. Ha? Dali. Tudluan ko ikaw. Dali. Dali. Sabak ni papa mo, ha? Felipe! Nga di pagkupot mo sa pistola ang bata. Ambing ako anak. Pahawa niya sa mga tubangan. Kung dili ka buot nga maiko. Gamay pa kayo si Ruel. Labing maayo. Aron sa iya unyang pagdako. Mamahimo na siyang haniti sa paggamit sa pistola. 3 anyos na siya. Busa, dadoon ko na niya siya pagsugod sa firing range. Aron maana ng akong anak. Ha? Dili ba, Ruel? Delphine, may shipping ang mabutoon niyang gabi, ha? Ikaw na ang bahala ni Adto. Nasayod ka na sa angay mong buhaton. Oo, matuman, senyor. Jack, sir, ang transaksyon ta sa mga Cambodian, kumusta naman? Maayo man, senyor.
Magkita mi unya sa usa ka dapit. Good. Ikaw na usabo niya ang bahala sa pagpakigsulti kang Mr. Ong, ha? Siguruan ni si Mr. Ong, ha, nga husto ang iyang ibayad. Oo, ako na bahala ni Mr. Ong, senyor. Makamawang ko mo ininsik. Si Jack ang gitugyanan ko niya. Ayaw paglabot. Oo, sige, matuman, senyor. Sa sunod na adlaw, mubiya ko paingon sa laing nasod. Kung samtang wa ko din ikaw na ang bahala, Jack, ha? Matuman, senyor. Pangitaan ko ikaw, buslot, Jack. Ako na unya ang saligan ni senyor sa tanang dagkong transaksyon. Ay, pagkaginawa, jud kong lua, kung wa din hiyang senyor. Oy, malipay jud ko kanunay lang siyang mabiyahe. May tagad-to, wala lang sa puyo dito sa laing nasa. O niya unsa. Ato na usap si Day Emma ug ang bata. Bilin lang, oy! Ay, imposible. Dili biyaan ni Don Felipe kini ang bahandi dinhi. Labaw nagdili niya biyaan sila si Day Emma ug Dong Ruel. Ruel, anak! Ayaw pagdagan yung kusog! Dali na gano'n naman, ha? Bahuayan na mali! Dali. Gilok! Gilok! Gilok na yan. Husta na mo, anak ba? Jack, ibutan na ng bata. Pahiran ko ang iyang buko-buko. Ibutan mo na, ha? Kiwa pa ta! Lagi. Magduwa pa ta, human ka magkakaon sa mong snacks, ha? Yay! Yay! Dali, una. Talikod, be. Pahiran kong imong buko-buko. Igo na ko! Ang Jack! Bang-bang Singot kay naman! kao? Oh, igo! Apan, timan Irowel. Kung magupot ka gani og armas, kinahanglan nga bugnaw ang imong o. Dili mo kini mahimong gamiton sa dinautan. Ha? Sige, panghaon na mo. Jack, singot ka usap po. Baya, no? Abi kayo, wa man ang senyor. Nagpahimo sa mayo si Jack. Nakigduwa silang anak. Ug nagpaduol og mayo ni Ma'am Emma. Gipahiran pa ni Ma'am Emma ang iyang agtang. Ayay. Huwag kay tinaguan kining duha. Makitaan ko ra ang imong buslot, Jack. Makitaan ko ra niya. Si mama ni mo ang nagluto? Oo! Oh, mao ba? Abot naman, mama. Hagman gani siya ganina ni Uncle Jack. Sala! Usbagan ito kisulti mo, ha? Hag Uncle Jack si mama kay sad man si mama. Night, Papa. Gigakos ni Jack si Ima. Nagatog na ba si Ruel? Oo. Milaw siya pagkita, umitalikod na ako. Emma, Felipe, dugay mo na ba ang kaila si Jack? ha? Oh. Nakaila ko usap siya niya atong gabi nga. Nakaila ta ka dito sa club. Unsa mo siya kasuod? Ha? Unsa mo kasuod si Jack? Suod nga ikalang pagtanaw ko niya. Mao ba? Mitalikod siya papalit na ako. Ngano nagkapangutana man ka siya. May tungod na mo si Jack. Abi kong masuko na sab siya. Og iya na sab kong pasakitan. Ay, salamat Diyos ko. Kay wa ka na niya buhata. Emma, Felipe, mulakaw ko. paubanon ba ko ni mo? No, dili. Pero kung gusto ka, magkahimo ka sa paglakaw kung asa mo gusto. Tinuod? Ganun dili.
Gilaay ka na din sa bahay, di ba? Sige, lakaw ka kung asa ka gusto. Sige. Mahimo ko bang dadon si Ruel? Sige. Salamat. Si Jack lang ang padriba. Ha? Sige. Una ko sa paglakaw, Amping. Misugot siyang mulakaw ko. Ilisan ko si Ruel. O pahibaon ko si Jack. Magdali ko. Ito na. Nakabiya na sila, Nyor. Sundi sila. Siguro ang dili sila mawa sa itong pananaw. Oo, patik, Nyor. Kinahanglang masayran ko ang matuod nilang relasyon. Ako, Nyor, di ko ganahan mo sultin mo, pero dugay na kayo kung nagdunaanan nilang duhan, Nyor. Lahig yun ang ilang mga lihok ba? Ilabin niya ng mga higayon nga, wa ka? Sikit kayo ng duhan, Nyor. O pinangka kayo ni Jack si Don Ruel. Dili ka na nila anak, Nyor. Nyor, sa kuntong nga hunaon sa Manibela pagdapog ni mo na ako na sakita ato, Nyor. Ayaw i-apel ang akong anak, ha? Anak ko si Ruel. Nakapatay ka! Akong anak! Wow! Hangin, Mama! Ganahan ka din, eh? Oo! Gusto ka dapit nga sama ini, anak? Dili mo kunin mo, anak. Si Papa man, akong Papa. Ruel. Nak, unsa man? Gigutom ka na? May pagkauntang dadari. Gusto kang magtabanog? Unsa na? Kite. Kite? Wow! Ganahan ko, kite! Sige. Humanta mo kaon. Magpalupad ta og tabanog din, okay? Yay! Dinhira, Nyor. Distansya makaitan nila. Dinhila kita. Ego nga makita ta kung unsa may ilang buhaton. Kang sugura sa imong anak kang by Jack, Nyor. Awa, tanaw, agoy. Iagbayan ni by Jack si Ma'am Emma. Tanaw, Mga hayop! Magbayad sila! Magbayad sila! Wow! Awa, Mama! Taas kayo pa diyang akong kite, Mama! Kanindot ka kung kanangitang ingon ini. Kung marigsama palang unta kitang gawas nun. Ay, mahal kayo ta ka. Bisan pag magkinaunsa ang kalibutan, kitang duha lang gihapon. Isa na ako. Jack. Mama! Uncle! Ang akong anak. Mida ko na siyang makaila sa matuod akong papel sa iyang kinabuhi. Palupad, Jack! Nana kita. Og nakatuog si Roel. Alsahon ko lang siya, paingon siyang lawak. Ako na. Wa ko makakita sa sakyanan ni Don Felipe. Ako nalilaw sa akong anak paingon siyang lawak. Sige, tana. Nainanok siyang maayo. Di ka po'y tingali og dagandagan siyang tabanog ka kanina. Salamat, ha? Sa unsa? Sa kalipay nga gipati ko karon. Dili, Emma. Ako ang anay mo pasalamat tungkol kay wa mo idawag ka na ako ang atong anak. Salamat sa imong kugma. Mahal ta ka. Nang Sonya?
Dong Jack, pagdali. Gawas na dayon din eh. May abot na sa Don Felipe. Jack, sige na. Hidiin ba kamugikan? Gisorry na mong among anak nang. Day. Misodas mansyon si Don Felipe. Mula sab ko sa among barracks. Dad? Delphin? Kining, diin man mo ni ma'am kanina. Ha? Nanim ba? Relihiyosa kita sa ma'am, no? Basig mataktan ka na. Mahinimbasad kag-apil. Dili man ko hinimba. Ha? Apan, dako ang akong pagsalig sa Ginoo. Kana, kamit kay nanimo. Unsa? Ang buot ko ipasabot ba nga, sa matang sa atong pangita, nagkinahanglan gayod kita ni Ana, ng pagsalig sa kahitasan. Di ako na, Delphin. Ha? Oh. Musuron ako sa kong lawak. Oh. Sige. Paglipay-lipay una karon. Kay hapit na moabot ang imong katapusan. May abot ka na di ay? Milihay siya sa akong paghawak. Nga to, anak. Nakatog. Sige, hatuon ko sa iyang lawak. Naipong ko si Malihok. Nababuhan ko. Mahinanok tuon ang akong anak. Ang iyang panagway, karon pa ko makaklaro. Wa tuod siya maliwat na ko. No! Dili ko gustong mutuo sa kisulti ni Delphin kanako. Akong anak si Ruel. Ako! Luiban makunima. Apan si Ruel. Akong anak. Dili ko makadawat nga anak sa salaing lalaki. Ako ang amhanin ni Pata. Ako! Kabantay kanyor? Aw, katuto ka sa imong anak? Sa ako kong tanaw, nagkadako ng bata, or nagkaliwat man ni Jack? No! No! Papa! Anak? Ay! Hugot, Papa! Mahal ko ikaw, anak. Mahal ko ikaw. Garaang na nga. Malipayong magdaguay. Ngiga. Gikauban ko na sa banga kong anak karong adlaw part. Og kana ang makakumpleto sa kong adlaw. O lahi gyud part no. Kung may anak na, lahi na gyud. Sa una, di man kaingon anak. Kung may pabirahan si Don Felipe nimo, suway duha-duha mo patay ka man dayon. Pero karon lahi na no. Mausab gyud ang dagan sa imong kinabuhi part. Kung may anak ka na. Mas musamot pa gyud kung gikauban mo paunta silang duha. Si Ma'am Emma ug ang inyong anak nga si Roy. Mas malipayon o kontento na ako karon sa akong kinabuhi part. Kung di ko uban ko pa sila duha. Unsa katong akong nabate? Tinuod ba ka to? Ilang anak ni Ma'am Emma si Dong Roel? Dili mahimong masayop ko sa akong nabate. Iyang anak si Roel. Giangkon niya kini. Kinahangyang masayon ni ini si Don Felipe. Mubi ako din sa akong nahimutanan. Din sa luyo sa bintana sa ilang rawak. Ug atuon ko si Don Felipe.
Ingon sa may kasika sa kawas. Ini lagi napat. Ako tanawon. Dinigikan sa layong kapahin ng kasikas. Hindi ako nabati. Tao, may taong gadaling niya. Nagkailang ko sa barog sa mga tao. Si Delphine ka to. Nabati ka niya nga mag-iparatsultihan. Wa pa ko bati ang duka. Gusto ko mo hangka po. Labas ka hangin. Dinihilang una ko sa beranda. Muinom ko kamay aron ko magduka. Senyor. Oh, Delphine. Gusto ko mag-inusara. Nyor, kining mayroong danon kining ako isulti nimo, Nyor. Mas mahinungdanon ka sa kalinaw sa una nga gusto kong makabot. Karuhe gayo na? Oh, kung mahibaw ka din nga ako itug-ani mo karon, Nyor, mas mosamot nga mag-rigor ka ng huna-huna nimo. Usa! Kinahanglan kang masayod ini, Nyor. Sigurado ang mahinungdanon ka na, Delphine, ha? Kaya kung dili, Nyor. ihog ko ikaw din sa piranda. Laing tao tingali ang ihog mo gikan din ninyo, ug dili ako. Nga no? Unsa ka nang imong buot isulti ka na ako? Binuor siya ni Don Felipe. Huwas na makabantay na ako. Pamatiyon kong ilang iparagsultihan. Kalambi yun din yung mahalong pino, no? Karon, sige, sulti na. Kuan yun, kining. Dito ko gikan sa luyong bahin sa barracks nila ni Jack o Mihoy. Wa sa masayon nga, gipanid-an o gipamati ko ang ilang gipanagsultihan. Mahimo ba, Delphine? Misamot nag-init ang akong Lahos sa ang bot mong isulti ka na ko, ha? Sulti na! Ako, Anyor, kining ako nabati sa ilang panagsultihan, klaro gay kayo matupan ni Jack nga ilang anak ni Ma'am Emma, si Dong Roel. Klaro gay kayo, Nyor. Nabati na ko, Nyor. Gidulit yun ako ang akong dungdan. Gikan sa karang bungbong. O maug yun to'y nabati na ko, Nyor, nga ilang anak, ang giilang ni mong anak, si Dodong Roel. Daan pag ko. Sa una pa lang gani, nagduda na ko nilang duha. Sa una pa lang, nagduda na ko nilang duha, Nyor. Sa una pa lang. Mauna, wa na ko'y salig anang Jack, Nyor. Ikaw man, God. Misali ka man niya. Tanawa, Nyor. Nga gitiyon mo nang imong pistola na ko. Ayaw, Nyor. Nyor, mubuto na sa akong naong, Nyor. Dili ko ang imong kontra, Nyor. Dili ako ang imong kontra tungod kay matinud-anon kay ko nimo. Nagsulti ka ba sa tinuod? Nyor, wa taon ko mamakak nimo, Nyor. Nahibaw ko sa akong dagatan kon mamakak ko. O dili pa ko gustong mamatay, Nyor. Abin ako imong giigon, Nyor, na. Dili na. Paniguro nga nagsulti ka sa tinuod, Delphine. Nyor. Kay kung masayran ko kani nga, nagbutang-butang ka lang. Dili kay bukan na lang ka sa imong taguron tagyo ka og ilaog sa akong mga ero. Nyor, kung mauna, nakasiguro kung dili kong matagod-tagod, Nyor. Pagsama. Jack, meron niya ka sa mulawak ni Felipe. Dali na. Mamiya ka din. Unsa? Nasayo na si Don Felipe sa tanan. May baon siya. Nang tumanak si Ruel. Unsa? Kanaw na, agis piranda. Nilingin ang lawag. Magkita tas luyo. Kuhaon ko ng atong anak. Jack! Danan niyo, ikuha ang tanak kaglaing botilyas bino. Pamparelax ba? Kadiyot ha, ipisan tika.
Di ana nyor, oh. Na. So nga, dungagan pa nato, nyor. Gito nga pong kunan ni mo botelya sa vino, nyor. Dili ba? Gusto ko sa akong sordin mo sa biyagin, nyor. Nga, nagkadako ang bata. Nagkaliwat ni Jack. Ug usap-usap, nyor. Lahi ang pagpangga niya nini. Umauli ay kay anak yun niya si Don Ruel. Ha! Mag-uban ba na sila nyor? Kanunay, pero may sa magkauban. Kung luwa ka din asa magka na sila paingon, no? Sa akong paminaw nyo, no? Pakatol ko na nilang bata. Unya, maglingaw-lingaw sa na silang duha o ilaray. Mo magkong bitulyuhan yun. Ayaw kong sultihi og sama ni Ana. Kung dili ka buot nga mamatay. Ninano ko mayong bata. Alsahon ko na siya. Shhh. Katok lang, balik. Katok lang. Magpalayo na tagikan din eh. Ngayon ako sa layo. Nagpahipinining akong kahoy. Diyos ko. Nakuha ka ni Chaka nga mga anak. Ayaw intag-itugot nga may makakita nila, Diyos ko. Tuguting makapalayo na kami ng napita. Di ko buot nga may mahitabong dautan sa akong anak. Ayaw ito nitugot, Diyos ko. Minong palibot. Mupadayo ko pagbukas. Agi na sa kusina. Kinalang magpalayo na kami na samtang wala pa magkabante si Don Felipe na mo. Kalit kimisikang suka. Jack? Nanson niya? Gano'ng gikugos mo ang bata, ha? Asa mo siya dada? Nanson niya. Magpalayo na kami gikan din ng unsa? Nasayod na si Don Felipe sa tanan. O sa kinalang dadon ko sa layong dapit ang akong anak o si Ina. Diyos ko, asa mo sila dada? Wapasod ko masayod ng kunasa. Bisa asa. Ang may nungdanon nga. Magpalayo na ko silang duwagikan din eh. Dili ko buot nga makonsentera. Apan dili usab ko buot nga may daotang mahitabo ka ninyo. Busa, sige na. Samtang wa pa'y nakakita kanyo, palayo na kamo. Giyahan unta kamo sa labang magagagahong. Salamat ang Sonia. Sige, ato namin ang... Sige, pag-amping mo. Diyos ko, bantayi sila. Giyahi sila sa dapit nga alanggid kanila. Usa ka dapit di makita nila ang dugay na nilang gipagita nga kagawasan. Ay, magkadapita si Emma. Oh, Emma! Dawata siya, dawata siya. Di mo agi sila yung bahin. Huwag makapantay ninyo niya. Kay, taga sa mga kahoy ug ngit-ngit na napita. Magsunod ko ninyo. Sige na. May kuhaon ako makadiyot sa ako lawak. Jack! Sige na. Sunod na yun. Okay, sige na. Igo-igo rin na ito na inom, nyor. Bisa mo kusunadang Jack, nyor? Kanako siya utangan, busak. Kanako siya magbayad. Ha? Ako ang maningil sa traidor. Uy, baro ka mag nyor. Nyor. Sudlon ko sa kong lawag ang buutan kong asawa. Ha? Sige, nyor. Ika na mag-iko ni ma'am. Imo mo ng asawa. Bahala na ka. Basta ako, dinhira ko. Tiwas inom din eh. Bida pa. Kakalit ba yun eh? Wala asa mo pingon. Mas mayo nga. Dili ka masayod sa mong paingnan part. Ikaw ang bahala din eh. Nakuha ko ng akong tinigom.
Gamiton ko kini sa among pagpalayo. Ato na ko, Bart. Pasol ko pa sila si Ima. Pakampi mo pa na. Salamat. Doon na lang mi sa sekretong agyanan din sa luyo sa mansyon. Oh, tao! May tao sa unahan! Ang gwardiya na lang, nagrobing. Muhunong-una ko. Magpahipi una miining luyo sa punuan. Mama. Shhh! Ayaw pagsama. Ngit, Mama. Oo, pero ayaw na magtingog anak. Ino ko lang pagbalik ang imo sa akong abaga. Sige na, katog pagbalik. May biya nang nagrubing nga kwartya. Diyos ko, salamat. Mapadayon namin sa Rowel sa pagbiya din eh. Jack, hain ka na. Magbayad kasi mong pagluib ka na ako, Ima. Magbayad ka mong tanan. Pasigaan ko ang suga ng among lawak. Gusto kong makita ang dagway sa babae nga nagluib ka na ako. Gusto kong makita siyang panagway ang reaksyon kung sultihan ko siyang nasayod ako sa iyang tinaguan. Si Ima sa mukha ba? Hay siya. Ima! Ima, hay ka! Ima! Wa siya din sa banyo. Sa luwak sa mata. Sa luwak sa mata. Wa usap din eh. Ang bata siyang lawak. Dili ka lima, Ima! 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 Dol ako sulutsanan. Pagitaan niyo sila! Nasa'yo ba Don Felipe nga? Wala sila si Ima o Ruel sila lawak. Madali ko. Gipasigaan ang tanang suga sa palibot. Laki pa din yung dapita. Tonas, Jack! Tonas! Padagan ko! Jack! Buto sa armas. Diyos ko, tinglingon sa ninita po ka, Jack. Ayaw itong itugot nga may dautang may tapukan niya, Diyos ko. Maluay ka. Ima! Jack! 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 Ang bata. Nasaya ba silang nang layas na? Kinalig mo ng pagkapalayo na kitagigan din eh. Jack, nahadlo ko. Dali ko ka mong pasagdan. Ima! Ang iya bata. Uncle Jack, nganong gikugos bang panimo? Nganong nanagan man mo? Dong na magkasabot ka na unya. Magkasabot ka na unya, anak. Magkasabot ka na unya. Nadagdag si Ima! Mama! Padayon, Jack! Magsunod ko! Ano mo? Jack! Sakinan! Ima, tagan! Manakay kita ni anak! Hain na sila! Yor, nagkaikya sila, Yor. Timing nga may maigi si Kiran. Nagpatungan si Jack. Animal. Ihunungan sila. Animal! Kadagahan ninyo! Wa ka mo makagukol kanila! Mga pulpol mo dago! Kinahanglang madaan ninyo pagbalik sa kwatumangan! Sila si Ima o si Jack, lakip na ang bata! Naibaw na ko kisay atong pangutanaw, Nyor! Uy, Delphine, ano man eh? Makamata malantar ni mo eh. Sa may problema? Bintutan atas kong damgo eh. Asa paingon sila si Jack o Ima? Nyor, nare ka? Tubaga nga kong pangtana. Asa sila paingon? Ha? Wa ko may bawa, Nyor eh. Kaya nga nung mali, ay mali si Jack. Nakatug mag-uog sa'yo, Nyor. Namakak na siya, Nyor. Silang duha si Jack ang nabati kong nagsutyaan ay kaganina.
Usa? Kupti ninyo siya! Kupti! Nyor, ngano man ni Nyor? Wama ko sa Nyor? Hain paingon sila si Jack, ha? Ay, wala lagi ko may baon Nyor. Masa sila paingon? Wala lagi ko masayon. Nyor, Kamu na'y bahala niya, Delvin, ha? Ayaw niyo sa glungi. Hangtod nga mo tugar sa tinod, ha? Nakabati kami, oy. Ha, dili kalungan. Hangtod nga mutugan kagyud sa tinuod. Hangtod nga dili ka mutugan kung hain sila pangingon karon. Dili ka usab na mo hunungan sa pagkulata. Ha? Halik na. Basta? Bisapat yung pagkunin niyo. Wa mo'y makuha. Ikan ako. Hoy! Kaya ko may baw kung asa sila paingon. Pakakon! Dili mo magkapalayo gikan ka na ako, Jack. Pangitaon ko kamo bisan asa pang suuka sa kalibutan. Felipe. Oh, sinahitabo. Manong nagubot ka mo, ha? Nilayasan ko nila ni Jack ug Emma. Ha? Oo, sibot mo ipasabot. Dugay na dai ko nilang gitunto. Mga hayop sila! Magbayad silang mahal silang pagtunto ka nako, silang pagbuang ka nako. Lakip ang ilang anak. Pabayron ko silang pagtunto ka nako. Don Felipe. Ikaw! Apil ka ba sa nasayod nga may relasyon silang dua, ha? Apil ka ba sa may tunto ka nako? Unsa? Pagsulti! Uy. Wa ko mahibaw ni Ana. Ay, karon lang. Tipa, sigurado ka bang may relasyon silang duha? Dili sila mulayas kung way kamatuuran ng ako na sayran. Bulsa magbayad sila. Don Felipe. Kabuang ako. Wa ko makabantay nga gituntun ko sa akong sinaligan uban sa akong asawa. Ug ang laping sakit. Kay ilang ipatuo nga akong anak si Ruel. Magbayad sila! Magbayad sila! Don Felipe, asa ka paingon? Diyos ko. Nasayod kong dili siya muhunong hangtod nga makita niya sila si Day Emma o Jack. Hinaot pa unta nga nakapalayo na sila ning higayuna. Hinaot pa unta. Nagatog na palik ang bata. Malimtan raw niya niya kining tanan. Kinita na pangitabo karon, Emma. Asa ta paingon? Labing siguro. Gibangita na kita karon ni Felipe. Adto kita sa South. Adto ta man kayan. Paingon, kabuk sa laing dapit. Jack! Mahal ko. Hinaot pa unta nga hingpit na kitang makapalayo kang Felipe. Hinaot pa unta. Nasuhin na namong tanang sa terminal nyor, pero huwag niyo makita si Jack o si Ma'am Emma, ubas bata. Tara ka mo! At tuundang ubanta mga tao nga gipapangita tala dito sa pier. Liho ka mo! Oo, manyor!
ka din hitumoy ng barko. Hangin kayo din tingalig tugnaw ng bata. Gilantaw ko lang ang unahan. Layo na kita, Jack. Dili ko na malantaw ang pantalana. Ingon og sa dili ko magkatuo. Nga nakahimo kita sa pag-ikyas-ikan kang Felipe. Gitabangan kita sa Ginoo, Emma. Apan hangtod kanusa nga mamahimo kitang gawaston kaniya. Nga dili ta maabot sa iyang mga tao. Emma. What the? Felipe, iho na. Daghan ka na kaayo na buak na magabutang. Dili sila magmalampuson. Pangitaon ko sila. Ay, Felipe! Delphin! Marika! Usaman! Mitugaan na ba si Mihoy? Ha? O, senyor? Mitugaan na ba si Mihoy? Kuan yun, kanang wamagon yun. Bisan naputos sa burnog ang tibok niyang lawas, wag yun. Mao, patya! Diyos ko. Oh, matuman yun. Huwag gamitong tawhana. Tiwasan ko na to. Felipe, maluoy ka kang Mihoy. Wa siya labot sa gibuhat nila ni Emma. Iyang gitabunan ang iyang suod nga higala. Tingalig nagsulti siya sa tinuod. Tingalig wagit siya masayod kung asa sila paingon. Kung mao, malas siyang nakiksuod kang Jack. Ay, Felipe. Masayran ko lang na may laing tao pang nasayod mahitungod nila. Manubag ka na ko. Bisan ikaw pasunya nga ako kadugo. Anong naghilang ka? Nakita ko na kumanang yun sa nila pagbunog si Mihoy. Di lagi gait sa punuan sa kahoy. Unya lagi pulipulihan pagkulata. Karang yun si Delphin. Ang isang bahis kayo. Murag nagbunalo ang mananap. Unya karon lagi tiwasan. Patay na si Mihoy. Lagi karga sa sakyanan. Asa ka to nila napita ilapay, no? Kaloy utas Ginoo ang iyang kag. Ngano ba ni manang sunya, oy? O sabay na hitabo sa milaping gabi, oy? May piyong ragani ko sa ako ng pagmata. Lahi na may mapanghitabo. Kadugoon ba? May nagyong milaya tinod sila Jackong iba. Hinayan ang tingog. Nauroy! Mapatyan kita ni Don Felipe kung mapatian ka ni naghiskot mahitungod kang Emma o Jack. Magkalakot man, be! Nga bang waman ko nila dadaon? Magsapiron ta ko nila o magkahayaya sa bata. Ay, baday sila paingon ng sunya. Mao kaniwa sab ko masayod, Jesus. O kung hain man sila karon. Hinaot po ang nga makaplagan na nila ang matuod nga kalipay o kagawasan. Mama, I'm hungry. Oh, Jack, gigutom na ang bata. Layo pa bata. Unsa na ba kining napitang atong naabtan? Gikapoy ka na. Ako si Kuko sa bata, be. Mamahuway na ta. Oh, sige. Ipagawas ko sa biling tubig og makaon nga ato pinalit dito sa lungsod. So wa pa kita mutungas paingon din, Rowel, dong. Niya. Ano dong? Dili ko na. Gusto ko fried chicken. Dong, kung mahimutan na niya kita sa bagot ang Pinoyanan, magpaluto kita ni mama ni mo og lamian kayong fried chicken. Mama, I wanna go home now. Rowan. Nakakita ka niya ng punuan nga tagas kayo? Daghan kayo naglanggam. Di ba nga ganahan ka manuglanggam? Oo. Pusilon man na ni Papa Felipe. Oh, kani ato uban kang Papa mo, Felipe. Mahimo mo ka na. Apan karon din uban ako.
dili mo ka na mahimong buhaton, anak. Kinahanglan nga protektahan ta ang kinaiyahan samtang nanimuyo kita dinhi. Wa ko kasabot. Nak, dili kinahanglan nga sabton mo ang tanan kung gipanulti karon. Tur kay bata ka pa. Mama, I'm hungry na. Adto na ko, Papa. Ulit na ta, Mama. Roel, anak. Dili na mahimong mabalik pa kita dito sa kanhing mansyon nga itong gipuy-an. Anhin na kita dili manimuyo, anak. Ha? Dili ko din eh. Adto ko sa ko, Papa. Uli ko sa ko, Papa, Mama. Uli na ta, Mama. I always thought you were the best. Unsa makahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ng atong sugilanon. Higala o hustisya. Sugilanon nga sinuwat ni Marites Parba Albores. Buo sa direksyon ni June Caracapujanes. Gidalit ka nato sa RMN Drama. Sometimes I gave a helping hand. Muto ka listeners ang part 1 sa Higala o Hostisya, no? So, napatay drama nga i-arrange na ilain. Ako sa ding kung anong sa dahi, no? Ako sa dahi itong i-arrange po ang munyeka kaya nabiyaan. Daghantag drama ron nga i-arrange pa mga kalisteners, no? Para daghan mo kalingawag paminaw mga kalisteners. Isag mga nangagi nga mga drama nga may mga nakulang episode pero masabtan mangyapon ninyo mga kalisteners. Alang gyud atong pagay ni kay wala naman tay mga bag-o sa kakuha og mga bag-ong drama karon kay nahurot na lagi sa uban nga pruder. Nahurot-hurot na ang mga bag-ong drama wa pa gani i-air sa DWHP na air na sa ubang channel, no. Wa gitay dag-anan ani. Ari na lang dito sa mga drama nga sa una ang na-save sa akong file, no. Mga mga listeners, thank you so much for watching, for listening. Amping mo ka na mga listeners. God bless at ang tanan. Advance Merry Christmas.